Sama sa pagdagnas panahon sa simbahang Katoliko Romano, ang pulpitos kainan natukod niadto Pebrero 15, 1970, pinaagi sa mga paring kulumpano o gipadayon sa mga Diyosesanong mga kapalian gikan sa lokal nga simbahan sa Ozamis nga nagtubog sa epanghelisasyon, hostisya o kaangayan. Nahimong baba ug tingog sa simbahan alang sa pagpanalipod sa kinabuhi, kinaiyahan, naghatod sa mga balita ug paghitabo dinhi sa atong kapupunan, naghatag og kalingawan, drama, musika ug naghatag paglaom sa katawhan alang sa gugma ug pagpanginlabot sa matag usa. Nahimong instrumento sa pagtabang sa mga nagahanglan. 55 katuig na ang stasyon Dxdd. 55 katuig na nga nagserbisyo sa katawan. 55 katuig na nga nagsagyaw sa maayong balita nga mao ang pulong sa Ginoo. 55 katuig na nga nag-uban sa misyon sa simbahan. 55 katuig isip pulpitos kanginan. Dxdd AM 657 kHz sa daya sa mga radyo. Dxdd FM 100.7 MHz Cool Radio. Ang tingog ug papa sa simbahan. Isip pagpadayon sa tahas sa Sibianan, isip tingog sa simbahan. Nining tuig sa Jubileo. Salamat, salamat, salamat. Higala nga tigpaminaw sa ato ang radio station ang danag sa dakbayan, ang Dxdd. Karon nga sa ulog kita sa ato nga ika-55 nga tuig sa atong magsasangyaw sa kahanginan. Padayon kamo sa inyong buluhaton nga nindot kaayong gitahas diha kaninyo. Kamo bisan dili diha sa sa mga booth, sa mga announcers, ang tanan nga naglihok diha apil sa opisina. Happy 55th anniversary. Congratulations ug padayon kamo nga itawag na to arms o armas diha sa pagpadayon sa pagpakaylap sa maayong balita sa gingharian sa Dios singon man sa iyang kaluwasan diha pinaagi sa radio station Dxdd diha sa kahanginan. Again, happy 55th anniversary and congratulations. Ini si Father Nestor Duhilag, ang kuraparoko sa Bonifacio, nagpadangat sa pahalipay o congratulations sa tanan nga katawhan labi na sa atong maglilihok diha sa Radio Dxdd. May buntag sa tanan o sa nagsaulog garon sa 55th anniversary ang pulpito sa kanginan, ang Dxdd. Happy anniversary and God bless you all! Mayong buntag sa tanan, may adlaw sa tanan, akong dako nga pasalamat kaninyo sa kanunay nga pagsuporta, pagpamati, pagpaminaw sa atuang Dxdd. Ilabi na nga karon niabot kami sa ika 55th year anniversary sa atuang pulpito sa kahanginan ng Dxdd. Malipayon kayo kita nga nagsaulog niini. Padayon kamo sa pagsuporta, padayon sa pagpaminaw kay niini ang ato usab nga pagtuo, mutubo ug mulambo. Happy anniversary and congratulations to all of us. Kini si Father Daryl Rosales, COO. Akong pag-ampo o pagyukbo sa anibersaryo sa Dxdd, 55 nga kasumaran. At natunta nga uban sa Jubileo sa Paglaum. Mulambo pagyapon, mo padayag yapon, nga may mong yapon nga pulpito diya sa kahanginan, magsangya sa mga balita ngadto sa katawhan sa Dios. Long live Dxdd. Mabuhay. Kini sa Father Fred Malalis, ang kuraparoko sa parokya sa Clarin. Okay, ngayong adlaw sa tanan nga mga nagtan-aw, naminaw sa Dxdd karong adlaw ang pagpahigayon ng pagsaulog no sa ika 55th anniversary sa Maong Station. Ako ang panginaot nga kini mas mulambo pa, madugagan pa ang mga grasyag panalangin nga maangkon sa Dxdd kaninyong tanan, mga kawani ug sa tanan nga mga sponsor ug tanan gayud. Happy 55th anniversary. Kini si Father Elias Tabuco. Mayong adlaw sa katawhan sa Dios, akong timbaya sa pagsaulog sa ika-55
katuigan sa Dxdd nga din kini nagpadayag diha sa paghatag sa kamatuoran labi na diha sa pulong sa Dios. Usbon ko maayong pagsaulog sa ika-55 katuig sa Dxdd. Salamat. Kini si Reverend Father Romel Rodinas nas kasamtangan assign sa katedral. Daghang salamat. Gikan sa parokya sa Balaan nga Cruz sa panahon, ako si Father Rolly Lagada. Gustong moabot sa pagbati sa kalipay sa ika-55 katuig sa kasumaran sa anibersaryo sa Dxdd. Mabuhay! Pulpito sa kahanginan! Viva! Viva! Maing buntag sa tanan, ako si Reverendo Jeffrey Orasyon. Mutimbay ako og happy anniversary Dxdd Padayon sa pagpalapnag sa ebanghelyo diha sa kahanginan aron nga mapasabwag gid nato ang maing balita o kini magdala kanato og kaluwasan. Once again, happy anniversary. Happy anniversary, Dxdd! Happy anniversary! Happy anniversary! Happy anniversary, Dxdd! Thank you, God! Daghang salamat, Ginoo! Happy anniversary! Happy anniversary! Happy anniversary, Dxdd! Happy anniversary, Dxdd! Happy anniversary, Dxdd! Happy anniversary, Dxdd! Happy anniversary Dxdd! Happy anniversary, Dxdd! Happy anniversary, Dxdd! Happy anniversary, Dxdd! Happy anniversary, Dxdd! Daghang salamat, Dxdd. Daghang salamat, Dxdd. Daghang salamat, Dxdd. Sana maging tuloy-tuloy ang biyaya na matanggat natin galing sa Dxdd. Daghang salamat, Dxdd. Salamat, Dxdd. Daghang salamat, Dxdd. Salamat. Daghang salamat, Dxdd. Salamat, Dxdd. Salamat sa bugas sa natag sa Dxdd. Daghang salamat sa bugas na natag sa Dxdd. Daghang salamat. Daghang salamat sa bugas. Yan po niyo Dxdd ha. Daghang salamat sa taga Dxdd nga giatagaan mi bugas para sa mga pamilya. Salamat. Okay, daghang salamat po, sir. Salamat bugas. Okay, sige. Yan po niyo Dxdd ha. Aminaw mo Dxdd? Aminaw mo Dxdd. Sige. Okay. Daghang salamat ani sa bugas nga nadawat namo nga may lang makakaon mi. Unsa may mo nga tribal sikat ka? Sikat-sikat. Salamat sa bugas ng ipahadawigan sa Dxdd. Daghang salamat sa Dxdd sa pangatag nga bugas karon nga among nadawat. Salamat! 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 Abusab ni pasalamatan ang mga padayong misuporta sa Pulpitos Kaginan, Vice Mayor Simplicia Bibineri and family, Banyedero Ozaba City, Mr. and Mrs. Edward Yolincoln and family, and Dr. Jose Gonzalo de Ching and family, Malingkol Ozaba City, Mr. and Mrs. Rolly Bangos and family, Clarin Misamis Occidental, Mr. and Mrs. Brian C. and family, Royal Light Wax Candle, Karangan Ozaba City, Mr. and Mrs. Brad C. and family, of Bryant Milling and Marketing, Ozaba City, Mr. and Mrs. Kaloy and Nori Bernard, Carmelas and Pastries, Ozaba City. Amo sa mga gipasalamatan ang mga mihatag sa ilang mga bugas panalangin gikas mga nagganang parokya sa parokya ni San Juan Bautista sa Jimenez, Misamis Occidental. Pinag ni Reverend Father Victor Cirino, Reverend Father Marvin Osmedia sa St. Mary's Theology, SMT, Monsignor Maximino Boydaro Jr. uban sa mga kaparian sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion, Father Jestori Gonzaga of San Antonio Abad Parish, Labo, Ozaba City, Reverend Father Yeye Abalde of San Nicolas de Tolentino Parish, Plaridel, Misamis Occidental, and Reverend Father Jason Paragiton of Holy Cross Parish, Look, Plaridel, Misamis Occidental, Father Danny Rodinas of Macalibre Alto Lupisaida, Misamis Occidental, Father Quincy Johnson Duna of Immaculate Conception Mission Station, Father Rolly Lagada of Holy Cross Parish, Panaon, Misamis Occidental, Father Ernest Kulanag of St. Michael's Parish, Tangum City, Reverend
Ariel Igaw of Oroquieta City, Reverend Father Daryl Rosales of St. Joseph Parish, Sinakaban, Misamis Occidental, Reverend Father Nestor Duhilag of St. Vincent Ferrer Parish of Bonifacio, Misamis Occidental, Reverend Jeffrey Oracion of Sinakaban, Misamis Occidental, Reverend Father Emmanuel Pujutan of Archbishop's House, Ozabe City, Reverend Father Lani Sirido of San Isidro Labrador Parish, Tondela, Misamis Occidental, Reverend Father Dairy Ascuna of Immaculate Heart of Mary Parish sa Pagdalaga, Misamis Occidental. Awan sa mga kaparian sa Archdiocese sa Ozamis sa hugtanon nga suporta pinaagi ni Archbishop Martin Sarmiento Humawa ug sa tanan nga mga nagsuporta sa pulpito sa kahaginan. Salamat, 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 salamat pinaagi sa mga bugas nga inyong ipaambit sa Dxdd. Nagatabang usab kini sa mga igsuontang nga mga nanginahanglan ug napaambitan sa bugas alang sa ika-55 nga anibersaryo sa Dxdd.